Yun ang pinaka-loyal, doon mo makikita ang definition ng loyalty. Wala, nagbulag ni si Catherine o si Daniel. Sika silang love team, oy. 11 years na ba to sila? Tana ako Britas TV be, kung unsa gyud tinuod. Chismis sa katawan ni Sangyaw sa bisagasang Dakbayan para madunggan sa tanan. Pangitabo ugma balita karon kini si RJ Payahay ang tigpayahay sa imong kaugmaon. Kini ang Top 5 Celebrity News Patrol. So unsa man jud ang pangitabo, tinuod ba jud ni even after the statement? People are still hopeful nga dili tinuod nga unta maulian pa nga unta usara ni kadamgo. Hibaw man ta nga ang Katnil unsa jud ka love sa mga fans. So sa ako nga part, I did some notes to ask Katnil para sa atong mga higugmaong mga fans and followers. So niya kita karon sa Kapamilya Circle Manila, atong hinabi ang Katnil or ang team loyal. Loyal baka jud ni Char. Hi, good evening po. So my question is for the team loyal. So simple question lang. What is loyalty for you? Loyalty to me is being contented. Because if you're contented, you won't look for any more persons, right? DJ? Alam mo sinong pinaka-loyal? Yung aso ko, si Summer. Yun ang pinaka-loyal. Doon mo makikita ang definition ng loyalty. Na kahit anuman ang pinagdadaanan ko ngayon, kung anuman ang sitwasyon ng emosyon ko ngayon, sino ako ngayon, tatanggapin ako ng buong buo nun. Yun ang loyalty. Walang judgment kung sino ka. Salamat DJ Angkat. Mga higala, dito na putob ang atong chismis ug nakita ninyo sa tibok interview nga mao na tong ilang tubag. Ug kamo nay bahala mo tubag sa inyong pangutana. Kini si RJ nga nag-ingong kung single ka o pareha ta. Chismis sa katawan ni Sangyaw sa bisagasang Dakbayan para madunggan sa tanan. Kini ang Top 5 Celebrity News Patrol. Salamat sa inyong time ha. Kat. DJ. Pwede ko magpa-selfie ninyo?